Oh, sagyat na gud na sa kuan. Mana yung bangking? Ano sa banking ko eh. Yes guys, on the way pagyapon mi sa Highline. Nagpupok na naman. Sudawa diri uy. Uy, kayo mga utan diri ba? Warap mananap. Ha? Sa? Layo pa. Layo pa tayo. Drop guys. Doon na lang daw. Kaya sa graphic ka slide ganiha dito sa Oh, mo bitan ko hala naman to siya. Mo tong may hunong ni kay to siya. Kay GI ko bayo. Kay GI nagpad na oh. Ha? Kapit lapos. Sa kamera kaya ta. Gani. Ana lagi ko kung nga oh mo na yang ampay. Naka-experience sa jud ka. Kapit na lang. Oh, hapit na daw. Dol na. Na-timing tang uwan. Timing sa jud tang ulan ba? Na-timing tang aga ulan. Okay, makadiha. No, may pa-aircon na lang. Oo na. Ampay di mo mag... Kadaghan yun Dahil yan nag-picture niya. Ah, Dito, Forest Park. Diya, diri taon na. 50. Ah, Musunod niya, 50. Diya, ang mga rides. okay. Ang kani diri wala ni rides. Na. Dire. Nagya po. Kapagkuhan. Surpo sila sa rides. Mm. Oh, diri sa tambay ka diyo. So, abot na day tara Dahilayan Forest Park Resort. Ah, resort din niya. So, na po din sila yung rooms diri ya. Ano sila mga rooms? Ano yung entrance? Hi guys. So nami diri sa Dahilayan Forest Park Resort. So as you can see, ano kita Dahilayan Forest Park Resort. Kita mo sa fog guys. Sanawar na guys. Na timing lang kay 1. So gabi na ako. Okay, so tatakan na ta guys. Batang Dahilayan at ha. Guys, so finally, naalami diri. Ang course, location. Ay! Mag-lunch kami diri and then mag-relax kami ka-duty kay nag-uwan. So, and time check, 10:45 to 11. Until dire na mi until muli. Until makapagyan. Hello. So mag-order sa mic guys. A little longer than a few minutes later. Oh, dili niya na ko niya ihatag nimo. Uy, magudyoy. Are bare. Hi guys, so si Joy akong ipadas kung ba guys. So ang order nami guys, tara guys, si Hana nag-order na. Kaya ang galing niya tanan. Ang kinakusgan. Kaya jong nasluyo. So grabe kanina dito. Fog ba fog?
sa mo? Bisa ko sa. Right. God, gusto na bumirang. Okay, balik kami sa lamisa guys. Naguhat na lang din sa ko ang ano. I-deliver. There's a number. And it's the place. Again, welcome to the Himalayan Forest. Change sa midday, madung ka 11, so we still have, if muhawa may 3 p.m., we still have 4 hours. You know, Sana natin lang rate no? taag ito. So, Sakyan dito na to, kay mo man pa yung ganahan. okay. So, unsa may ikastorya? Hindi. Unsa may mo ikastorya? Joyance to the moment. Char. First time ako mula dito sa Dahilayan. Char. Correct. For me. Pina-interview ba? Unsa may feeling na nakalaag ka? Siyempre happy kayo, no? Kaya. Puro mag-interview yan. Sana all happy. Salamat din sa Babes and Family. Lang Madam Sarah, ang Kambos Adjo. Char lang. Kaya taon sa mga James lang. Kay finally nakita na giniyang Nakalaag. dugay ng gipangita. Nakalaagod. Diri. Ah. Uy, Mom, Thailand. Merry Christmas! si Saipan. Saipan? On si Saipan guys. Ulan mo tanaw mo yung mga itawag sa Otol. Saipan. May love, may tao kinagkaulit ba dili? Best mga ota guys. Atong interviewon si Saipan guys. Saip, Kasi feeling na dito sa Thailand. Dito sa Thailand. Kumusta ang opera day? kami bibi. Kumusta ang operasyon? Sige, gyapon akong opera guys. Actually guys, kani siya, laki gid niya. Transgender. So, kaya mga tao dito kani istorya sa kuha kay gato sila taga Thailand ko unya. Kabalo na ko say na nila transgender. Oy, dili wala ni gabuli sa mga transgender. Wala ni kanang sana. Wala siya ng bully guys, pero ang yung manghod raman yung Sana ako kanay joke ka na sa sigaling. Pero we're not Bash making nila. fun of mga trans. Yeah. Okay, so magpaabot na lang din. See you guys later. Kabush. My love. Kaon sa amin kay delikado kay guys basig matagak. A few minutes later. Check ta sa mga rides ni mga kung unsay mo basta di lang zipline. Kato, forest food. Katong ano ba? Katong mo sa girit lagi. Pwede raman. Nakakita ka sa truck, Joy? Kanang yung truck bang yung dagananan? Oh, mauni. Oh, kira day. So musakay ko ato guys sa Kianan guys. Sakay ta ato guys kato dito. Itong dito na area oh. Dira. So bali ang kana siya per I don't know, ang tandem is 850. One adult and one 4 feet below kid. Dili siguro. So dili pwede magtandem ang duha ka adult. So per ang adult is 650. Doon kami sa mong first ride, which is rainbow slide. Mag rainbow slide sila guys. Dili na, muna ni. Sakay sila og salbabida na ride. Mao na ni siya guys, ang rainbow slide. So arera sila dili. Dila naman. So balik ra ta guys. Ini ka slide nila.
Lapos. Joy, hapit makamulapos, Joy! Hapit mulapos si Joy, guys, ha? Mau din diri ang park. So, diha mayon niya magsakay na. So, forest huge din siya. So, masakay mi atong gagmay na sakyanan. Dito panahog diha na. So, kita kids na may round 2 pa sila. Napaman sila yung round 2. So, may nothing interesting. Fakto na tong usa ka video. Grabe lapos naman ka, Joy. Napay isa. Wala gusto pa nung i-extend. Ha? Gusto dito may extend. Kuwangan pa mo ha, Joy. Napay isa. Mao lagi. Ganahan gyapon ka videoan ng usa. Oh. Sige, diri na ko sa ubos. Okay naman. Para maklaro ana ba. Okay, balik na sad sila sa ka, guys. Ang murag mga bata. Lipay kay sila, guys, no? Mura sila mga bata sa kalipay. So, si Hana na sa Dog Travis. Second round. Second round, guys. Lapos sa So, mauni siya, guys. Laylay na first part. Ang map. So, diri na mga guys. Diri. Much later. Hello, guys. So, going me shit. Kayata may labi. Ayaw kayo kuyuga. Ayaw pag-uyog, ha? So, going me sa pikas na building which is dito sa layo. Ayaw uyuga. Ali. Nahinayra. Kodeng Nahinayra kaya. Ari man tagi tanan. Di ka? Kaya ra. Ali. Awa agion. Balikon ka nako ha. Kunya ha. Oh. Lingkod lang dira. Dai na kay nervyoso. Okay. So, grabe kalawom, guys. Grabe kayati ang gahak. Ayaw lang yun pagtanaw. Ooh. Oh my goodness. Ah my god. Shit na ano man eh. So, manglapang na dito, guys. Kaya saan eh. Paabot ni Lord, please lang. Wala dito. Tunaan na ni Billy, guys. Daan ka? Oh. Ano ito ang zipline, guys. Pero di na ko kahunahon na og tarong pa, guys. Kay hapit na gamay na lang, guys. Bruh. So na nga, guys, nangyabang ni tanawa ang ilawom, guys. Oh, grabe. Kapag shit. Grabe kayo kapag shit. Tanawa, oh, grabe ka na ako. So, Yes guys, so talawan kay sila. Char. Alay dong. so naana, yes, kaabot na to. So, arita mag forest luge. Musakay ta itong traktarak. Sa mga kauban na mo, guys. Mauni siyang mga isog, mga astig kayo, nakalabang yun. Hataya, murag natulo ka buka kong itlog. Nagpag na dire so medyo
Okay ra siya para nako. Ikaw okay na ka sa weather? Wala man, dili man siya Okayhan makuha. ako sa weather kay mas bati o mas dili ka mag-enjoy if init labad sa Mauna. another stuff. So, See? Grabe naka-foggy. I don't know kung makita ninyo pero makita doon. kung ikaw dili, oh, Dong. my love, Ay, uy, tuyok. Kung dito na tuyo. Tuyok time. Gihangat ko doon. So, mga na itong cars, guys. Here it is. We gonna ride this. So, madto pa ta dito. Ang kani diri, murag ari mo agi ang shuttle, bro. Si Travis, What si Tavis diri? inig, ihatod man ta diri, no? Nya pa, kuyogo na lang siya naog. Ano ni sa taas. lat. Idonet lab. Dito ang naog. Sa ubos. Dira. Think, think, think. Bruh. This is the starting point. Start. Code of huge code of conduct. Miss pullback lang siya, okay? Pull back lang. Pullback lang siya ma'am, tapos kani, ayun na siya i-forward, ayun na yung niya. Kay purpose na is para lang sa parking. Kung ganahan kag hinay lang imong dagan, so dire ra ka mag-adjust mura gasolinador. Uy! Oops. Babayot ka lang. Kaya po na itong pag-racing ma'am, ay any damages ang accident dito sa unit ma'am is natay pasigong bayaran na penalty. Sige na ma'am, pumili na mo sa uga ma'am. Okay. Sorry ko sa black, guys. Kaya tayo break. Okay, so nana may dire guys no first round. So dire naman guys alisod guys no. Tama na guys. Bagsi kay ko guys. Diba? Hinay ba na oy? Hello. Pwede rin na. Hi bebe. Grabe na kasi ito. Napay mga obstacles guys, samaan eh. Dali na may obstacles guys, kaya sa... yun ka na. Easy. Look, nakasunod si Sarah. Kunyara, hinahinay sa atong babuton. Break sa. Pagdali na. Grabe ka hinay guys. 5 ang dagan ni mo, Ter. 5 ra na. Nabot na siya guys. Chill raw, grabe naman naka-chill. Imuha sweet. Ana ra ba? Pero wala kang tukulbaan na. G. Lagi mo dagan. Kaya ka nagpabusog. Dali ram day kay siya guys. So 2 rounds din guys no. Single lang mo is 650. So 2 rounds na siya. Ora, finish line na yun mga Joel! So, 650. So, ngayon, ito ha, katulungan nga kuyog ni mo bata below 4 years old. So, pwede 850 ka magtuwa. So, nakasiguro sila yung pang-tuwa.
Kaya sa... Alright. Abot na ta. Pinay mo kamay labi. Ha? Okay, nangapa ko. So man na guys, na pa may second round. Second round. Pwede ba ka musakay balik sa? Second round na to ba? Musakay tagbalik pasaka. Pwede. Para mo agi na lang tagbalik sa bridge. Kuya Jongjong. Hindi, ang driver na lang. Asa to? Sakay na rin? Nope. So musakay mo guys, no? Isa ni shuttle. Shuttle bus para mabalik sa ka. Or so, grabe. Abot na dyan ko sa point nga. Durong ITV. Oh, ang go-kart. Dara na yung go-kart diri ano? Oh, si Travis, ayan na lang para na-video sa ba? Okay, na namin sa shuttle. Joy! Ara na ka, Joy. Di na ka mag-second round, Joy. Ako na tayo second round. Second round ko sa pointer nga. Sa katot, nagtatrabaho lang yan. Okay, going back up for second round. Okay, go. Ha? Gusto lagi ko Di, pinas... Gi ka muna sa una kay para naa mo sa akong video ba? Gi. Ay, okay. Gi, game. Ayaw sa may labi. Lo, di mo dagan. Taya, adara day. Gi, una, Joyens. Sus, kahinay. Overtake is the key. MotoGP is the key. Atin nataapot guys. Overtake, Inday. Overtake. Aga video siya. Uy, diya ka pa na smart. Magplasta
Nag-plaster pa daw sa video. Nag-plaster siya sa yung cellphone. Jens? Plaster siya. Oo. Yung video. Nagpinakusog din yung ukoy. Be, makusog ba dire? Break. Bang na Fourth place. Pero fourth place. Saipan. Saipan. Kanina pong gamay go-kart. Ang mag-go-kart, go-kart. Unsay mo color, bebe? Black. Brown. Wala man, baon man ang black awa. Red ra og blue mo ay kuan. Murag bago. So go-kart sa niya, guys. Red lang ba? Pwede. O, turo. Okay, ay, yeah, kato na yung kaya. Katuloy mo. Sige. Oh! Chill! So, pagoto na ito siya mabalik, guys. Pila ito ka rounds, boss? 3? 2? So, 2 rounds siya, guys. Kika nito, libot. Ito. So, 150 ang go-kart, guys. O, dili siya grabe kadako og track, pero solid na kayo. Napa sila ipa-handle, oh. Damn, girl. Oh, layo-layo, gidi ayo. Kay wala pa man siya. Na. Allah! Napay round 2, baby. Balik pa ka round 2. Kamasad. Nasa line mo nakakay guys. So, pwede mo sa siya dagko guys. Di rin siya pang bata. Pwede sa siya para dako. And so init na kaayo karon. Dili na siya bugnay. Adi na siya uwan. So I go plastado yung paulit. Pero mato pa ta sa Pikas. Kuha ni diri Dahilayan Forest Park. Ang amatuhan next is Dahilayan Adventure Park. Katong naay mas taas-taas daw nga zipline and kuan katong rail katong magsakay ka agi mo rail gikan sa taas bukid. So ato try right. So kita kits na lang kung nakapamamita taod takits.